What's up mga kubal? Maayong hapon diha mga kubal. Naata karon sa Upper Kalahuan, Minglanilla. Diri sa Binugoy, Tuslubua. Natay amigo nga atong interviewon karon mga kubal. Si Paxiw Craft. Maayong hapon. Bye. Sa di pa ta magsugod atong ipila-ila og kinsa mo nga tinuod na ni Paxiw Craft mga kubal. Bye, kinsa man jay pangan tinuod na to? Ako din si Romel Razona, taga Cute Pardo, Cebu City. 20 anyos. Bata pa o pagkaabot 28. So, mo na mga kubal, kini si Paxiw Craft or si Romel. Nani siya yung mga produkto nga mga burluloy, paraan kay hilig sad ko og mga parehas ani ang mga baligya basig makapalit ta karon. By Romel, pila nakakatuig nagsugod aning imuhang negosyo? Magtulo ka tuig pa ko sir, sugod karon. Kay sa una mga yuhay ra man sa kog kanang kuan mag-reformat og computer niya, nadani lang inani ba sa barkada. Mga tropa ra nga mamuhatay, nadani sad mo na nadaan ako nga okay man sa nig agi man, so di focus lang ko ani. Okay, so daghan day skills day. Technician sa day kag computer. Murag Trabaho kag mo kuan, reformat, install, ana. sa mga kaila-kaila lang sa Mga kaila-kaila. mga netisonet nga kaila. Nakaroon ako na lang gidyaan. So Focus ni-focus ka ni. Ni-focus yung ani sa Bruloy. Ay, yahay man. Bitaw no. So Relax sad ba? relax ikaw mo control sa imong time Wa nya. kaya mo. Wa kaya mo. Okay. O daghan jud kayo day kanang nahibaw-an ni si Romel. Kining paghimo aning mga bracelet, choker, anklet, necklace, murag unsa man jud pinakakuti ani himuon? Ang pinakakote nga nang mag-clay ka sa kuan mga gemstones ug unsab na dira nga imong buhaton bitaw kay magagad mong guga og gahi pa siya padung niya. Ikatimpla nimo humok pa man na dili siya pwede pa mahikap kay og magpurma ka mulanay man. So magpaabot kag mga kuan gid minutos 50 minutos to 1 hour nga imo siya at ngan time man nimo para mugahi arto na ka mo purma sa kuan sa kanang imong gusto nga pormahon sa pendant nga imong gusto. So gamold sa day kag clay day. Kanang unsa may ipangkuan na nga mga gemstones ana. Oo, kanang mga gemstone. Butangan siya og clay para makuanan masudlan sa neckline. Mabuhatan na ba para padung na para necklace. Murag klase-klase din ning thread gamito na ni. Unsay thread by tawag ani? Ano ito kung wax cord sir? Wax pareha ning wax cord. kanang mga sintas no, mga shoelace. Kini sad murag Sindiis na siya man ligon kay coated siya. Pwede ra siya bason ba ang wax cord good kay sige nimo bason ang wax cord magadugay magapas bitaw, no? magagabok sad siya. kanang maapil mo kaligo ba ana no? Dili na lang. So dapat hubuon jud dai siya basta wax cord ang gamit. Mao din na. Asa man na gikan nimo mga material by Mel? Sa kasagaran uban tropa na nako kanang mga biyahidor makig-trade lang sila nya kami na lang mobuhat sa mga clay bitaw niya nga mga add-ons nga design para imna kay kagalingon imo sad ba nga dili mo magkapareha kay daghan sa craftsman diri Cebu pero may nang dili mo magkapareha design butangan lang mo add-ons uban inana pero ang materialis mo na uban kay gikan sad sa mga tropa nga trade sad trade to ni na kayo trade ni inana ra ba. O sige, trade to nag necklace or unsa dira nga gusto nimo. Mga tropa uban gemstone na mo materialis kay sa online sa Manila or nasa Mikaela nga magawag mga gemstones amor sa di kuan palito na mo. Kanang igor sad makaginansya para butangag neckline para necklace na pud. Na kay mga kailang biyahedor, ikaw magbiyahe po ka by Mel? Oo, sa una dool ra ko dira ra Carmen, Dalagit, mga festival baka to sinulog sa Carmen. Inanara akong biyahean pero mubiyahe ta kog Bantay na Island nato last niya katong pag Abril lockdown pandemic naman so cancel lang sa Bitaw jud no. so cancel sa ko diri Daghan yung paksit aning pandemic yun, aning virus ba? Dako ba epekto or unsa epekto sa ato ang negosyo? dako gipikto mo sir kay lisod sad ba di lalim po ng pandemic kanya wala gyud display ako bago-bago sa ko diri naka-display nila nya nyangyo ko diri sa Tagiya sa Binugoy nga mo display ko diri ba kay wala pa may night market mo display night market wala pa man nya ang puwente
di pa sa pwede pa displayhan kay kuan sa ibang vendors dakop sa probe. Mga diri na sago nakakuan nga maka walay dili bitaw si taho ng mga inani. Dahog mig sa ibang vendors ko dani. Mga diri na lang sa kay mas okay ra walay kulbas dakop sa kuan ba probe. Karon murag nabalik-balik na sa normal. Narabay umuabot sinulog, no? Tinuod doon nila. Mauro po siguro na peak season, no? Mo na pinakanindot na mo nga kuan kanang nga festival diri nga nindot og agi ba nindot og halin kay sakto-sakto sad bitaw. Ang mundog materialis niya ang halin sa nindot pa sa sinulog. Lagi so may tag ng tugutan nila nga nahi festival karong sinulog, murag wa pa mo ko kabalita na nabay kuan. Ikaw wa ka kabalita nga Wala, sir. allowed mo magkuan. Wala pa man, wala may balita eh. Murag dugda ko, ambutan nila og ilang tugtan uti. Tugtan mas maayo nun. Kung di Ah. tugtan, hindi ta kabuot nila. Mao. Sige lang, basta mga Cebuan, no? Mga gahi kay na di na padagan pandemic, no? No. Bounce back yun ba? Oh, ngita jud pagi. Kinsa tong mga kubal nga duol diri sa Minglanilla. Nindot kay ilang pwesto diri. Na sila'y kuan diri tuslubwa o aton tan-awon unya ang ilahang menu kay murag daghan pa ni sila gi-offer nga mga pagkaon diri o gilahang mga beverage. So kaila ra mo sa giya diri. Baymel. Ang una jud ako diri sir, yang crew kailan ako antod nakailar sa nako ang tagiya diri sa Binugoy. Antod ka nang nakasinati na lang, sagsige na lang og display diri. Ang mga crew gid niya una akong amigo gid ni chat ko sa Facebook nga Shim, ari ko diri ara ako sa Binugoy bi mag-display ko pwede ra ba siya? Oh, pwede ra kayo. Kay pandemic palagi ato kung kuan pa kayo ba niya. Pagway pa mo ni luglupag nga ni open na sila so niangyo ko mo display diri. So mga na ni. Mayo kay butan sa day kayo ang tag-iya ning Binugoy mga kubal. Nya unya basi gutomon ta ano ko mag-interview ani. Ngaon tag tuslubuha unya mga kubal diri sa Binugoy. Ni mga kubal, mo ni ang mga handcraft ni Paksiw Craft. By Mel, pwede nimo i-explain kung unsay mga materialis gikan kini harita sugod daw sa mga choker nimo. Sa akong mga necklace kay mga natural kini nga gemstone mga bato ra. Once nga mga kolektor ani may makasabot. Ang may makasabot ani mga kaila jud og mga unsa ni siya nga gemstone like jade, carabao horn, kani mga bato nga kuan sa minerals ba mga minerals yun, wild boar, pangil. Mao sa ni ako asad nya kani carabao bones, mga gemstones. Magi kasagaran ako sir bones ug kuan ko kana mga gemstone akong stock. Para kuan ba namo gyud makakuan gid nga makaila, maka-appreciate dayon. Uban wala tan-aw ra sila pero basin makakuan ra uban maka-google makita ra man sa mga unsa ni siya nga bato bitaw nasa mga meaning ngadto dili na sila pwede gani uban mauwa mo na pwede ra sa Google mingon kag tiger's eye ana din ka-search sa Google mahatag og meaning So sa siya ang nga minerals kada mineral ani nana siya mga nasa meaning para makuan ma-relate sa nimo sa mga kinabuhi. sa mga fungsoy nana for good luck nana Unsa may pinakamaayo diri nga for protection? for protection like aning kuan katong snake bones bracelet. Asa man ni kini? Na sold na. Sold na. Necklace ni siya. Snake bones bukog gyapon ni siya sa 15 pero Prokan gyapon ni for protection gyapon ni. protection gyapon na siya. Okay. Wala na akong snake bone bracelet. Dali kayo. Busog sa to siya bahalin gud. Nya akong kuan sa diri mga bestsellers sad kani anklet tag 50. Kani sila diri. Ni. O sa na busog sa nako gid sa online. Order uban kani tag 47 ka po, 45.
Ibagtog mga kuan, mga Cagayan de Oro, Tagum. So na kay mga suki outside Cebu day. Naasad. So PM sa page ba? gahi na day kay Nes Kuan day, Paksiw Craft day. Nagbayar ko niya, tagsarasad sila mo kuan, mahurot na. Mo PM ra sila nga order mi sir. Agtog buhol na sad. Tag 40 ka buk, 40 pieces ka. Angklet nana ron. Ang atong price range aning ari daw tas mga kuan bracelets o anklets. Anklet. Mga kuan na to. Si Pinta ginatan ng angklet. So 15 na tanan. Hasta na deribikas. 50 pod. Sige. Tanawa ko noon yung mga kubal, basi makapili mo ba? Random gina siya kay kuan ra mo siya mga minimalist ba. Sige. Nindot brato ra kayo. Brato ra kayo labi na within Cebu ra ka kayo palit ka og kanang online nga mga Shopee may ana. Mahal nga yung shipping, murag mas mahal pa sa mga gipalit nga kuan Ayo. item. Ano niya kani handmade jud. Tango dakuha tanguhoy. Asa unsa Sani ni? gikan pa ni sa Bukidnon. Mga ka-trade ras tropa ba kani nga kuan wild boar. Pangil sa baboy ra mo. So kuan ni kanang baboy has. Yung baboy has. Day. Pangil. Kinisad. Kana. Kauban sa sila. Laki na nga kuan kani may sa bayi gagmay ba. Buor ba. Pangil ka sa baboy ra mo bayi. Kani mga dagko sa mga laki na. Sa Mga male ba. Dali kay kuan lagi bay kanang skull og abi og skull dwindi. Kuan skull siya, monkey sir. day, monkey, Skull. unggoy day. Andun sa na siya adorno sa balay. Bitaw. Cool Or kay da. mga tattoo shop. Abi og kuan plastic. Tinuod day. Tinuod day. Kubal, mga kubal na nananaw ba? Unsaon nila pag order o nara sa Cebu, na ba kay number, pwede nimo isulti unsay number nimo, text sila. Nara day sa kuan pud sa akong page, akong number niya, taga Cute Pardor ako. Sabi natin niya, pwede ra mo order biya og aron Cebu ra makamaksim anta. Inyo lang ang kuan nang bayad sa Maxim og lalam mo ba ron or unsa inyong gusto ipa-pick up. Pero makamit up ko around Imol, Puntal or Labangon, Basak, Pardor, Bulacau. Ana makamit up ko mga daldool ang sad pero og lagyo na kayo like Lahog, IT Park. Ato na lang ipa-maxim og mahimo. Bitaw no kay kuan po pikin na kayo, layo kayo. Mag-bike ron sa Gug na may meet up good. Sige. Okay mga kubal. So gusto lang may makibaw o kanang nganong Paksiw Craft, nganong paksiw man. Aron makibaw na dyan ang tanan labi ng mga kubal na to diha. Agi kuan ko nagpaksiw craft sir kay saon na naninda ko ani pag una dyan wala ko'y page nagkuan ra ko lapag-lapag remis 20 naka-decide ko paksiw sad kay kanang tawgon mo kog paksiw tungod sa akong gusto kong ilong sad ba ya taas kog buhok sa una sir mura jud kog katong paksiw nga katong Bisaya version ba Ikaw noon. Naong ni mo, murag bagtak lamok. Dagan inigihap na problema. Raksha! Balibaksha! Now naka-decide ko paksiw na lang bi paksiw craft kay maom gitawag nila ako paksiw mo to nadaan na lang sad okay ram sad sa kong Paris Okay sad kayo, catchy kayo ba murag baka bagay sad bagay kayo. Kay bitaw no, kato si kuan sa Apokalipto. Buang. Oo. Mao na mga kubal mo na paksiw abi kog hilig ug kaon og kuan litson paksiw. pwede sad Bitaw sa. Bye Mil. Salamat kayo ha. Yes, salamat kayo, sir. Kuan. Ana lang ta kay pandemic ra baron. okay lang ba hustle hard Hustle hard na yun. Wala. Hustle hard mga kubal. Dinhin lang ta mga kubal. Salamat sa inyong pag-uban na mo diri sa shout out asa kay ni lugar ha? sa Upper Kalahuan, Minglanilla. Upper Kalahuan, Minglanilla diri sa Binugoy, Tuslubua. Naamo makapalit pa mo diri, kakaon pa mo klami kay diri nga mga pagkaon. Thank you so much mga kubal for watching and Paksiw Craft. Paksiw Craft mga kubal. Tanawa lang sa Facebook na nindot kayo na yung mga pictures dito sa iyang mga animo. Makapili ra sa mo dito. O sa wala pa ka subscribe diha, wala pa ka like sa akong page o sa page ni Paksiw. Support tag local products mga kubal. Support local mga kubal. Anak yun kita rin nabangay. Daghang salamat. See you next time.